Dinosaur. Masudan. Dinosaur. Ma! Ano papa? Ano papa? Diyan na ba? Ano papa ma? Yan ay lunod. CB na. Sabaw. Isabaw, sabaw. Kapahal! Sige, kaon mo! Luwa! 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 So, na-take ko yan, fresh from the backyard. Oh. This organic. Oh. Dumaya ka po niya. Diyan harapan. So, kanon na. Sunod to. Puno ba? Hindi ka kumpinto. Ha? Hindi ka kumpinto.